Faith requires obedience. Kay kung wala kay pagsunod ug dili ka matinumanon, walay pulos ang imuhang pagtuo sa Ginoo. Ingon ang James 2:17, faith without works is dead. Unsa daw ang pagtuo nga walay buhat, patay. Mao na kung nagtuo ka pero wala nimo buhata, mahimong patay kana nga klase nga pagtuo. For example, mingon ka nga, Lord, sa tuig 2026 magbag-o na gyud ko. Di na ako moinom, di na ako maghubog-hubog, di na ako magsugal, di na ako magbisyo. Magbag-o na gyud ko. Pero tungod kay dili man ka obedient sa Ginoo, walay kausaban ang imong kinabuhi. Nag-requires man gud na siya og obedient. For example, ningon ka nga dili na ako maghubog-hubog. So kinahanglan tumanon nimo. Kung nigilok ang imong liog, ug ang imong tilaok, kinahanglan mo obey ka sa imuhang faith na usabon ka sa Ginoo. Kadi man jud ka usabon sa Ginoo hangtod nga dili ka mosunod. Ha? May man og robot ta. Naman tay kagawasan nagihatag ang Ginoo. Inana ka maayo ang Ginoo sa tuwa, may free will ta. Nagihatag sa Ginoo. Wala pag-ingon sa Ginoo, pag-ingon nimo Lord, bag-uha ko. Pero dili pud ka mo action, dili ka mo submit, dili ka mo obey. Alangan man og pugson sa Ginoo nga bag-uhon jud ka. Nga wala man ka nag-obey. May man og gihimo ka sa Ginoo nga robot na pag-ingon nimo nga kanang master, gusto ko mag-usab, bag-uha ko sa 2026, remoton ra ka sa Ginoo. O sige, mao na imong gusto, mao ni o. Alangan man inaanang Ginoo, di man na Ginoo, dili man gud controlling ang atong Ginoo. Ha? Tagaan tagagawasan sa Ginoo. Walang naano na sa imo kung mag-obey ka. Ingon pa, faith obeys God's word. Kung gabasa ka sa word sa Ginoo, pamalandong ka sa word sa Ginoo, ug bituo ka niini, kinahanglan mutuman ka. Kay wala may pulos ang word sa Ginoo kung dili ka mutuman. For example, ang Bible nag-ingon, seek ye first the kingdom of God. Pero dili ka mutuman. Pero may faith ka, nga kini siya pulong sa Ginoo. Pero wala ka ga-obey. Wala gapon na. Wala impact sa ato ang kinabuhi. Nag-ingon lang pulong sa Ginoo. Ingon siya nga, ayaw ka mo kaguol. Salig ka mo sa Dios o salig usab ka mo kanako. O niya, pag-abot sa mga problema, grabe ang imuhang kaguol, nagibate. Di ba, ingon na pulong sa Ginoo, isalig sa Ginoo, isalig kay Jesus Christ. Pero sa nahitabo, gipasaan nimo ang tanan problema. So walay pulos. Kay faith sa word sa Ginoo, kay gisulti man na siya pero wala man ka nag-obey, kawang ang tanan. Faith forgives. Wala kung nakay kaaway last year, nakay kasilo last year, nakay di mapasaylo, yagin tuig, baguhan na siya karon tuiga. Pasayloan na kay 2026 naman ta. Nya gawas pa niya ana. Ato naman tong hikalimtan, di ba? Kalimtin na tong mga nangagi. Ay na to bauna. Kay lisod kay kung baon-baonon na to na siya. Kay kung baon-baonon na to na siya, maglisod tag lahutay ngadto sa unahan. And then another thing, faith steps out. Kung mingon ta nga ang pagtuo mo mugawas, kinahanglan nga ato gining i-apply sa tong kinabuhi. Nga mapakita nato ang ato ang pagtuo sa Ginoo. Mapakita nato na nagtuo kita sa Ginoo. What is God asking you to obey this year? Unsa ba ang gusto sa Ginoo nga wag ipangayo sa Ginoo diha sa imuha nga imuhang tumanon karong tuiga? Basin last year, gisugod ka sa Ginoo na ay gusto ipabuhat sa Ginoo sa imuha pero wala ka makatuman. Ha? Basin karon tuiga, napoy gusto ipabuhat sa Ginoo sa imuha. Kinahanglan nimong musanong sa ipabuhat sa Ginoo sa imuha. Kinahanglan nimong mag-obey kay walay pulos ang atong faith sa Ginoo kung dili ta makabalo mutuman.